Gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigo Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Duha na ang namatay sa Northern Mindanao ug usa ang missing tungod sa grabeng pagbaha sa Mindanao. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, nailhan ang mga patay nga sila si Michael Alhas sa Calamba, Misamis Occidental ug si Arlene Fuentes nga taga Jimenez, Misamis Occidental. Nakuryentehan si Alhas samtang nalumos si Fuentes. Missing sab ang usa ka 9 anyos nga bata, si Reynaldo Emato Jr. sa Taguluan, Misamis Oriental, human naanod sa suog. Padayon, panggipangita sa Emano o sa Emato sa mga sakop sa Philippine Coast Guard hangtod nining mga orasa. Matod sa Office of Civil Defense, Northern Mindanao, kapin na sa 8,000 kapamilya ang apektado sa tibok rehiyon. Timuon pa sa kagamhanan ang assessment sa danyo sa infrastructure ug agriculture sa rehiyon. Gibutyag sab sa Department of Public Works and Highways nga kinahanglan ng 15 milyones pesos alang sa katukuran sa temporary nga Belly Bridge nga musumpay sa Linamon ug sa kauswagan sa Lanao del Norte human mahugno ang Napo Bridge niadtong Lunes sa gabi. Matud ni DPWH Region 10 spokesperson Sandra Flores, mulungtad pa og 4 hangtod 5 ka adlaw sa dili pa matukod ang temporary bridge apan mga light vehicle. Gihulagway nga dili sa luwas ang pag-agi sa alternate route sa Lanao del Sur. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gihimo sa Pagadian City ang regata isip kabahin sa Pasalamat Festival sa Dakbayan sulod karong simana. At tangi ang detalye sa among pagbalik. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, giawhag sa Sitom ang mga driver nga magpailog tungod sa traffic alang sa nagsinabot nga Sinulog Festival. Sa Sunstar Super Balita, patay human gipusil ang usa ka sakop sa Philippine Navy sa Lapu-Lapu City. Og sa Cebu Daily News, nagsugod nagpanguli ang mga balikbayan sa Sugbo alang sa Sinulog Festival. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gitaho sa DPWH Davao Region nga 12 na kataytayan ang naguba tungod sa pagbaha sa dapit. Sa Bandera Mindanao, miingon ang pag-asa nga pabilin gihapon ang hulga sa low pressure area sa Kabisayan ug Mindanao. Aniya sabang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, stranded gihapon ang mga commuters sa Lanao del Norte. Sa Western Mindanao, samdan ang tulo ka pulis sa panagsangka nila tali sa mga miyembro sa Abu Sayyaf sa Sulu. Sa Caraga, gisangat sa usa ka magbabalaod ngadto sa Kongreso ang balaod noon nga magpa-modernize sa pag-asa. Og sa Davao, gisunog sa mga sakop sa New People's Army ang heavy equipment sa lungsod sa Malapatan, Sarangani. Miagi una sa kalisod ang 30 kasakop sa Subanen Tribe sa Zamboanga, Sibugay nga mi-graduate sa ilang handicraft training. Atong sayro ng detalye, pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Mencho, gihulagway nga naglisod ang mga handicraft training tungod kay ikinahanan nila mulabang sa mga dagkong suba sa Zamboanga, Sibugay aron lang makatapos sa ilang training. Gipagayon ang training sa naglalaing disenyo sa basket weaving sa tilan sa bukid sa lungsod sa Diplahan sa Zamboanga, Sibugay. Ang mga trainee sakop sa Makabayan Subanon Tribes gikan sa Pangkislabukan, Legion Subanon, di Ginuman sa lungsod sa Diplahan. Matod ni National Commission on Indigenous Peoples Western Mindanao Director Salong Sungkod, makatabang ang handicap business ang kadaghanan sa supply sa ratan sa dapit. Gipanguluhan sa Department of Trade and Industry o sa National Commission on Indigenous Peoples ang handicap training program. Naglaom ang National Commission on Indigenous Peoples o ang Department of Trade and Industry na pinagi sa training mahawas na sa mga masakop sa subanan sa kalisod. Mincho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City.
Gihimo dito sa Pagadian City ang regata isip kabahin sa Pasalamat Festival sa Dakbayan sulod karong simanaha. Gihimo kini sa port area kagahapon sa buntag isip usa sa mga SEA Games activities sa Pasalamat Festival. Lakip niini ang pump boat race, boat paddling race, swimming relay contest ug uban pa. Giapilan kini sa 12 ka barangay sa syudad. Midaog sa swimming relay ang taga-barangay San Pedro, samtang sa boat paddling midaog ang taga-barangay Bomba. Nangulo sa regata ang Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority ug ang Maritime Police. Himuon karong adlaw ang championship race sa pump boat race. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Mencho Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping ka Bisayan ug Mindanao.